Nahinumdum pa ako sa dakong mga bandira nga nagpahibalo sa kalihukan. Ang serye gibase sa pito ka mga pulong ni Hesus sa krus. Ang pamulong alang sa crosswords mao ang katapusang mga pulong sa usa ka himalatyon nga tawo makahulugan. Samtang siya nagbitay sa krus, si Hesus nahibalo nga ang tanang kasulatan natuman. Gawas pa sa espirituhanong kalas-anon nga iyang as-an nga dili nato hingpit nga masabtan. Si Hesus usab gibati pisikal nga kasakit. Ang iyang ugang nga baba nga nagkinahanglan og kahupayan. Siya miingon, "Giuhaw ako." Adunay mihatag kaniya og suka uban ang espongha. Bisan kini nga maong mitalni katumanan sa panagna, sumala sa gi-record sa salmista. Ug sa akong kauhaw, gihatagan ako nila og suka nga pagaingon. Si Juan nagtaho nga ang espongha gitaod sa usa ka sanga sa isupok nga ako nagtuo nga usa ka mahinungdanon nga natalgit kay sa panahon sa Exodo. Ang mga Israelinhon nagtuslog sa mga sanga sa isupo sa dugo sa kordero sa Pasko sa paglabay aron sa pagmarka sa mga itaas na bahin o mga poste sa pultahan sa ilang mga balay. Si Hesus karon himalatyon isip katumanan sa kordero sa Pasko sa paglabay. Sa panahon sa pagsulat sa Ebanghelyo ni Juan, ang titila sa unang mga Kristohanon nahimo nga nalambigit sa Gnostisismo nga usa ka irihis nga pagtulungan nga si Hesus usa lamang ka espiritu nga walay tinuod nga tawhanon nga lawas ug nga siya tawhanon lamang sa panagway ug busa dili makasinati og pisikal nga pag-antos sa krus. Ang taho ni Juan nga si Hesus giuhaw nagpadayag na siya hingpit nga tawhanon ingon man hingpit nga Dios. Makasalig kita kang Hesus na mahimong mapuangurod kanato tungod kay siya nahimong tawhanon. Ang tagsulat sa Hebrehanon nagpasigugda nga si Hesus hingpit nga nakasabot kanato kay ang atong labawng saserdote dili siya usa nga dili arang mobatik sa pagkaluoy kanato sa atong mga kaluyahon. Tinunua usa siya nga sa tanang paagi gitingkal ingon kanato tinuon wala makasala. Sa ingon ni ana uban sa pagsalig manuoy kita sa trono sa grasya aron makadawat kitag kaluoy ug makakaplag kitag grasya nga makatabang kanato sa panahon sa pagpalibot.